Karon nga kabuntagon mga kaigsunan, dili ta magalangan matuta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga ato makita diha sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 7. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao o bisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa saba nga agong o sa piyang-piyang nga nagataginting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa nangitnong mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makabalhin sa mga bukid. Apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako o ipasulog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Ang gugma mapailugon o maluluyon, dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masutanon o madinungtanon. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong na atong ibasa. Nautong nga ang Ginoo, magapanalangin ka nato karong buntaga sa iyang mga pulong na atong ibasa din sa atong kaliwala. Ang atong tema sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ang kamahinungdanon sa gugma. Atong duolo ng Ginoo, pinagi sa mga pag-ampo. Gamhanan ug dalaygon nga Dios, nini nga kabuntagong Ginoo, nagapasalamat kami kanimo Ginoo sa dako kaayong kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron nga makapamalandong o makahimo pa kami sa pagtukon sa imong mga pulong. Ang ako mga pag-ampo Ginoo nga samtang kami mamalandong sa imong mga pulong, imong lamdagan ng among mga pagpanabot o hikapon mo ang among mga kasing-kasing nung matag usa nga niya karong Ginoo imong sagkapon bubuan nga madagayaon sa imong mga panalangin pinaagi sa imong mga pulong. Gamita po ko Ginoo karong buntaga ingon nga imong instrumento nga magapanulti dinhi sa among kaliwala, dili pinaagi sa akong kaugalingon nga pagpaningkamot apan pinaagi sa pagmando sa balang espiritu. Salamat o Dios tanan nimong pagabuhaton. Laygon ka sa walay katapusan. Kiniya nga akong mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong mga kinabuhi. Nga nagapadayon siya nga nagatiman, ayon siya nagaamping sa atong mga kinabuhi, nga bisan duyo sa atong mga kulangon, ang Ginoo nagapabilin sa pag-atiman sa matag usa sa ato tungod kay mahigugmaon siya ng Dios. So karon nga kabuntagon mga kaigsunan, padayon ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mahinungdanon ba ang gugma para sa ato? Amen. Amen. Tungod kay kung imong tan-awon dinhi, kining gisulti ni Apostol Pablo mahitungod sa gugma, dako kaayo ni og kanang part sa kinabuhi sa mga magtuo ang gugma. Matod pa ni Apostol Pablo, ingon siya, mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao o bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa masaba nga agong o sa piyang-piyang na nagatagingting. Ingon siya po sa Pablo, bisan pa kuno og kaya niya na musulti sa mga pinulungan. Buti pa sagot, ang kalibutan, grabe kadaghang pinulungan. No? Grabe kadaghang pinulungan. Pero ingon siya po sa Pablo, bisan pa kaya na ako isulti ang nagkalahi-lahi na pinulungan sa mga tao. Pero ingon siya, kung wala ko'y gugma, mura kong saba nga agong o piyang-piyang na nagkataginti. Bisan pa kuno og kaya niya nga musulti sama sa mga anghel, kung wala siya gugma, wala siya kapuslanan. So makita nimo nga ang gugma, kung baga sa pagkaon, mao'y pinaka-main nga ingredients nga ang pagkaon mulamig pagyud maayo. Hinana makaigsunan ang kadako nga mahimo sa gugma. Bisan gani diya sa ato mga panimalay, bisan diya sa pamilya, diya sa magtiayon, kung walay tinuod nga gugma nga magpaluyo, wala gyud lami ang panagkuban mga kaigsunan. So ang gugma, mao kanay pinaka-importante nga part sa kinabuhi sa magtutuo. O ginumduman po nato nga kita nga mga makasasala, gipakamatyan, giluwas sa Ginoo tungod sa iyang gugma kanato.
Di ba mao na ang iyang gisulti sa John 3:16 nga nag-ingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe on Him should not perish, but have everlasting life." Ang hinungdan nga namatay si Kristo dito sa cross, tuod kay siya na hitugma kanato. Mao na ang dako kaayo nga kahimuan sa gugma. Ingon sa bersikulo 2, bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo, o makasabot sa tanang tinago, bisan may pagtuwa ko, nga makabalhin sa mga bukid, apan kun wala akong gugma, wala ako'y kapuslan. Imagine na, kinisulti niya po sa Pablo ninyo sa bersikulo 2. Bisan may hiyas pa kuno siya sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo, o makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo siya nga makapabalhin sa bukid, apan kung wala siya gugma matod pa niya, wala siya kapuslan. Imagine na, kaya nimo nga subo ng bukid nga mubalhin kung asa nimo gusto. Pero yun siya po sa Pablo, bisan pag mahimo ko na, kung wala ko'y gugma, wala yun ko kapuslan. Ingon niya, bisan pag kaya na ako'y padayag ang langit ng mensahe. Pero kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslan. So diyan mo makita ang kabukaton sa gugma, mga kaigsunan. Importante yun kaayo ang gugma. Bisan kining pag-alagad nato sa Ginoo, kung walay gugma diri sa ato masikasin, dili nato ni kaya. Dili ta makahimo sa pagpangalagad sa Ginoo kung walay tinuod nga gugma diha sa ato kasing-kasing. Nanuman nga makapadayon ta sa pagpangalagad kana tungod sa gugma nga gibutang sa Ginoo dinhi sa ato kasing-kasing. Abi ninyo makaigsunan kining pagpangalagad sa Ginoo, dili man ni ato pagalimot paligtabot. Trabaho ka na sa gugma nga gi-install sa Ginoo diha sa ato kasing-kasing. Namatik na nimo nga ang imong gugma karon lahi sa gugma nimo kaniadto. Ang gugma nato kaniadto wala patalihan sa Ginoo, kinsa katong nakita nato nga nahigugma sa ato, mao pud atong higugmaon. Pero katong mga tao nga para sa ato dili angayan higugmaon, dili gyud nato higugmaon. Pero karon nga nangalagad na ta sa Ginoo, karon nga gitamnan na ta sa Ginoo sa gugma, wala na kay gipili sa mga tao. Unsa man ang iyang kalidad, unsa man ang iyang pagkatao, unsa man ang iyang sitwasyon, ang gugma nga gihatag kanato sa Ginoo, ato ning gihatag nato kanila. Ngano man, tungod kay ang Ginoo nato walay pinalabi. Mao na ang gisulti sa Roma 2:11. Wala gipalabi ang Ginoo. Mao na nga gugma ang gitanom sa Ginoo diha sa aton kasing-kasing. Mao na makita nato nga ang gugma labing importante diha sa kinabuhi sa katao. Kung dunay magtotoo nga moingon siya, nahigugma siya sa Ginoo, apan wala siya mahigugma siya ni si katao, atod pa sa pulong sa Ginoo bakakon kana nga pagkatao. Kung wa ka mahigugma sa imong katao nga imong nakita, usaw nimo paghigugma ang Dios nga dili nimo makita. Buti pasabot ang paghigugma nato diay sa atong katao, mao na siya ang nagpakita na nahigugma ta sa Dios. Kay kung moingon ta nahigugma ta sa Ginoo pero dili nato kaya higugmaon ang atong katao, ingon ang Ginoo, di man gani nimo kaya higugmaon ang imong katao nga imong nakita, ako pakaha nga dili nimo makita. So kita nimo ang gugma dako kaayo kaimportansya diha sa kinabuhi sa mga magtotoo. Balik ko nato ang giingon niya Apostol Pablo sa bersikulo 2, bisan pag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo, o makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslan. Gusto mo ng pulong nga wala'y kapuslanan? Wala na ibili. No? Isalibay na nimo. Wala naman siya kapuslanan. Example, mga butang nato diya sa atong balay. Kita nato nga, ano manipulos? Asa man ang padulog? Sa basurahan. Mao na ang nakita niya po sa Pablo. Kung wala siya gugma, bisan pag naa siya niiling tanan, yun siya, wala ako'y kapuslan. Buti pa sabot, ang tao nga wa magbaton kung paghigugma, wala siya kapuslanan sa mga kasigino. Isag mo ingon ta nga siya ang pinakabantog sa tibuok kalibutan nga tao. Pero kung wala siya gugma, labaw sa tanan, gugma sa Ginoo, ingon ang Ginoo, walay kapuslanan niini nga tao. Of course,
course, kung ang kalibutan mo'y mutanaw sa iya, grabe niya kabulahan. Pero kinsa man ang gitawag sa Ginoong bulahan? Ang bulahan sa Ginoo, bulahan sa mga tao, managlahi na siya. Kada bang makakita pa sa tao nga, nana siyang tanan, sa'y makainunta, hindi nga tao may bulahan. Pero kinsa man ang bulahan sa mga mata sa Ginoo? Psalms 1 verse 1 up to verse 6. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, o musunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala mo nila sa Dios. Mo'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa tingunga, ug ang dahon niini dili malaya, sa tanan niyang buhaton siya magamalang puson. Apan dili sama niini ang mga dautan, sila daw uhod nga ipatpad inighuros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayod sa Dios, ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Kaysa ning mga matarong giingon sa Ginoo kadtong mga tawo dunay pagtuo. Kaysa ning mga makasasala kanang mga tawo walay pagtuo sa Ginoo. Kinsa ang gitawag sa Ginoo bulahan? Kadtong mga tawo nagtuo nagsalig sa Ginoo. Kadtong mga tawo ay pagsalig sa Ginoo, matud pa sa pulong sa Ginoo daw uhot nga inighuros sa hangin ipadpad. Ingon sa Ginoo, bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Mao na nga kita nga mga magtotoo diha sa Ginoo. Bahala kung dili ta dato sa mga butang sa kalibutan. Apan magtotoo kung nagsalig ka ni Kristo, bulahan ka sa mga mata sa Dios. Bisan pa kung tinamay ta diri sa kalibutan, dili nato na iksapayan. Tungod kay ang Ginoo naghatag ka nato og maayong pagtaga. Ako na hinumduman makaigsunan si Lazaro o katong dato bitaw nga katong dato namatay paingon sa hadis. Unya katong si Lazaro yung kamatay niya gidala dito sa bakan ni Abraham. Usa ang kahimtang ni Lazaro niadtong diri pa siya sa kalibutan. Di ba lisod kaayo ang iyang kinabuhi? Matud pa matag adlaw dalun siya dito sa balay sa dato. Aron nga makikilog siya sa mga iro, sa mga mumo nga matagak sa lamisa sa dato. Grabe no, imagine na nga kahimtang. Pobre kaayo si Lazaro, mabuhi lang siya sa mga mumo nga matagak sa lamisa sa dato. Pero ang nakanindot, nagtuo o nagsalig si Lazaro sa Dios. Busa niya at kung namatay si Lazaro, gidala si Lazaro dito sa sabakan ni Abraham. Pero katong dato nga naghayahan kaayo, katong dato nga nasi ang tanan, o sa iyang gusto na adayon, yatong namatay siya, gidala siya dito sa kasakitan, kaanto siya sa kainit. Diyan mo makita ang kalahian sa mga taong tinuod nga nagsalig sa Ginoo. Nabisan mo agi taog daghan nga makalisod diri sa kalibutan. Muagi taog mga kalisdanan, muagi tagdaghan mga pagsulay. Pero kung nagtuo ta o nagsalig ta diha sa Ginoo, naglaom ta na makapuyo taon niya sa gingharian ni tagana sa Ginoo. Pero kung dili nato tagan pagtagan ang Ginoo niya sa atong kinabuhi, dili ta mosalig sa Ginoo, bisan maangko nato ang tanang bahandi dili sa kalibutan. Apan laglagan ang padulong sa atong kinabuhi. Manang giingon ni Apostol Pablo dinhi, kung wala ko'y gugma, wala ko'y kapuslan. Buti pasabot kanang gugma nga yang gisutan din niya aktually, kanang gitawag ko agapilaw. Kanang agapilaw kana ang gugma nga gikan gyud sa Ginoo. Nga gi-install niya diha sa atong kasing-kasing. Ang mga tawo nga nakabaton niya nang nagugma katulad yung mga tawo nga tinuod nga nagsalig sa Dios. Kung dili ka magtutuo ni Kristo, wala ka niya nang gugma yusoon. Pero kung nagtuo ka o nagsalig ka ni Kristo, gitamnan ka sa Ginoo ni anang nagugma. Mao na nga dili na lisod sa ato, higumaon kadto mga tawo nga dili masabot ang kinaya. Kaya na nato sila pailuban tungod ni anang gugma nga gihatag nato sa Ginoo. Padayon ta mga kaigsunan sa bersikulo 3. Matud pa ni Apostol Pablo ni siya, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako ug ipasunog ang akong lawas apan kun wala akong gugma, wala kini kapuslanan. Makita nimo ang tanan nga atong buhaton kung dili kini inubanan sa gugma, wala kini kapuslanan. Tanawa ang gingon ni Apostol Pablo, bisan pag ipanghatag ko pa ang tanan kong katigayunan,
Dili pa gyud siya makontento ingon siya, ipasunog na ako ang akong lawas aron pagpamatuod sa akong gibuhat. Pero ingon siya Apostol Pablo, bisan pa buhaton na ako ni kung wala ko'y gugma, wala kini kapuslanan. Buti pa sabot, walay bili sa mga mata sa Ginoo ang tanan atong gibuhat na dili inubanan sa gugma. For example karon na taong nagkalisod-lisod, nya nitabang ka. Kanang imong pagtabang, pagpakitang tao lang, dili pinaagi sa gugma. Ano ni Apostol Pablo, walay kapuslanan. Busa tanan nga atong buhaton kinahanglan pinaagi sa gugma. Bersikulo 4 mo siya, ang gugma mapailugon, ang gugma maluluyon. Ang gugma dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinong-tanong. Ang gugma dili malipay sa dautan, dili sa kamatuoran. Ang gugma mapailog, matuok, mulaog, ug mulahutay ngayon. Mao na ang mahimo sa gugma diha sa atong mga kasing-kasing. Bersikulo 5. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinong-tanong. Nakita ninyo mga kaigsunan, ang mahimo sa gugma diha sa pamagtuo. Kung nakita kaigsuhanon, dapat kining patubot, kining pagkamasinahon, wala na sa ato. Di ba usahin yung mga tendency pag nakakita ta sa atong silingan nga, nakapalitog mo to, sino dayon ta? Ang gugma dili masinahon. Na yung mga tao sa pag nakakita sa iyang silingan nga, nindot na niya kahimtang, nagtanong na siya kasi na diya siya kinasunuran. Muingon na dayon na nakapalit man na siya kay mauna, ngita na dayon sa mga isyo nga ikalabay siyang silingan nga nindot na kinabuhi. Wala siya kalipay nga magsudong siya ni si katao ng ilambo ang iyang kinabuhi. Pero sa mga magtotoo nga nagbaton og tinuod nga gugma, malipay siya na makakita siyang silingan nga nilambo ang iyang kinabuhi. Ano makaigsunan ang resulta sa gugma? Ang gugma dili malipay sa dautan, dili sa kamatuoran. Ang gugma mapailog, mutuo, laom o mulahutay kayo. Manang ingon ko ganina nga dili ta makalahutay kung wala kini gugma sa Ginoo. Mao nang mga Kristohanon, ayaw na ang nakalahutay ka, huwag kayo nanikamot ka. Bisan ka na nga itong pagpalingkamot sa paglahutay, trabaho ka na sa gugma sa Ginoo, din sa atong Ginoo. Mao na ang resulta sa gugma sa Ginoo, na naa din sa atong Ginoo. Ang gugma sa Ginoo may musugo sa atong maningkamot. Ang gugma sa Ginoo may musugo sa atong malipay, diya sa pangalagan sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo may mutudlo sa ato sa pagigugma sa mga tao na dili angay higugmaon. Kabalo naman siguro ta kinsa ang mga tao na dili angay higugmaon. Ano mga tao bitaw pangit ug kinaya dili man na sa ato, dili man na nato kaya higugmaon. Pero kung naana tay gugma nga gikan sa Ginoo, bisan pag unsa niya kadautan, kaya nimo siya higugmaon. Kaya nimo siya pailuban. Kaya nimo siya antuson apan kanang tanan dili na tungod kay kita maayo mo pagkatao. Apan tungod ka na sa gugma sa Ginoo nga nag-transform sa atong kinabuhi. So nakita nato karon nga kaigsunan ang pamahinungdanon sa kita nato unsa ka importante ang gugma nga makita diha sa kinabuhi sa gugma. Kung wala pa na diha sa ato, wala pa na diha sa imong kinabuhi, pangayowa sa Ginoo. Kung ni ikaw tinuod nga nagsalig sa Ginoo, pero wala pa ka niini nga mga kalidad sa gugma, pangayowa sa Ginoo. Kita di man din nato kaya. Pero pag ihatag na siya sa Ginoo, posible yun na mao nay makita diha sa atong mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong na kaigsunan. Kumusta man ang atong mga kinabuhi? Hinirabang Kristohanon, yun yung mga panahon nga tugutan sa Ginoo, mapadad-an taniya mga tao nga sa gugmaon. Aron ni pamatud-an sa Ginoo kung kaya na magyud nato ni gugmaon ang mga tao nga lisod ng gugmaon. Kanang atong mga silingan nga dili na usahin nato ikasinabot, dili nato maangayan ang iyang pamaagi sa kinabuhi. Pero pag naana ni nga gugma mga kaigsunan, kaya na nato sila gugmaon. Amen. Isa may nag-aampot sa iyang silingan nga kanang di niya masabot. Pero kanuna niya ginaampong, iblis siya sa Ginoo, pananaminan siya sa Ginoo. Ginabuhat ba nato na mga kaigsunan? Kung wala pa nato nag-ihimo, himuon na natin. Amen? Importante, nga gugma ni Kristo, makita diyan sa ating kinabuhi.
Di ba, ipakamat kanta ni Kristo bisan sa mga makasasala pa kita? Mauna ang gisulti sa Romans 5 verse 8. Ipakamat kanta ni Kristo bisan sa mga makasasala pa kita. Buti pa sabot, bisan daw tanta, gihigog mata sa Ginoo. Mahinungdan nga di, ula niya ang iyang dugo dito sa cross, aron ibukbo na ni sa ato makinabuhi, aron manhilo ta, aron makabatong ta sa iyang gugma. Kung kana nga gugma, mao gipangandiyo gitimuhan sa Ginoo nga makita diha sa kinabuhi sa matang magtuo. Dalay ko ng Ginoo so walay katapusan sa mga pulong ato nga dumo. Inaton ta ang Ginoo nga panalangin sa ato pagtaga sa iyang mga mensahe. Duulo nato ang Ginoo pinagasmi. Dalay ko ug amanan nga Dios nga inyong pagtagon, salamat Ginoo sa imong mga mensahe. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga among nagungod karong buntaga. Nga mga pag-ampo Ginoo, ang imong mga mensahe, padayon imong panalanginan o silyuhan, diya sa tag sa namo ka makasing-kasing. Na ang imong mga pulong Ginoo mao'y muumot kanunay kanamo. Ang imong mga pulong Ginoo may mutudlo kanamo Ginoo diya sa pagpinabuhi nga mumaong sa imong planong kabubuton para kanamo. Salamat o Diyos sa mga pulong nga nabati karong buntaga. Inautong ta Ginoo, ang tanan nga nakabati, ang tanan nga mga magtutong Ginoo makabaton kanunay ug gugma ngadto sa mga tao Ginoo. Wala may pingion, dili tanan ng mga tao Ginoo among gigugmaon. Kung kay bauna ang imong gusto na makita din sa among mga kinabuhi. Tabagi kami Ginoo sa pagigugma sa mga tao nga lisod gugmaon para sa amin. And Lord, gatuo mi. Ang dili namo kaya Ginoo mahimong nimo. Sa nagadangot ni kanimo, may ikaw Ginoo padayon nagapanalangin sa kanamo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, among gihalad gitugyan diha kanimo, among mga pagdayeg salamat inyong pagtagon pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus.